Inani sama tao. Wala kang tunog sa kabubuton. Ang Sodoma, Gomorra, Yala. Ang tao rito, hindi na sila makigilawas sa ilang isip. Di wala sila nagigilawas. Lalaki to babae. Kundili, nagigilawas sila sa ilang isip ka lalaki. To isip ka babae. Mong Yala, ayaw pabuta ka si Lota. Tama ni Anto ang atong mahiyang kumalini. Ayaw pabuta ka Yala nga masinutan ang sasarili. Kung dili ka mo mag-inulton, kung dili ka mo mabiyak sa iyo sa lak. Ang panigala si Mane, dili pa wala ang talan. Kung lalaki ka, magpakalalaki ka. Kung babae ka, magpakababae ka. Ayaw pabuta nga maipit na ka sa building bago pa ka mag-inulton sa Ginoo. Iulog sa Ginoo mga Yala, kalibutan, dili. Aron lang maayo kay tabang kun dili ang gusto sa Ginoo Higala makatong pagpangayo nimo makatong paginulsol nimo dili katong pagpangayo nimo tabang mentras dili pa wala ang tanan mentras aduna pay gawali sa pulong sa Ginoo igrab ang oportunidad Higala ang tao dili lang mamot ang panahon ang tao dili gutomon sa isay ang tao dili gutomon sa dili uhaon sa Diyos nilawaon sa mga strings. Kung dili, wabot ang panahon na uwaon ka sa pulong sa Ginoo. Wabot ang panahon na gundomon ka sa pulong sa Ginoo. Mientras karoon ni Gala sa may panahon balang na sa Ginoo. Kanagingon ang pulong sa Ginoo sa Sofania. Sofanias 1:14 bisag ka itong taong ito sa adlaw sa pagkukong sa Ginoo mag-ilak bisag ikaw karon portahan ka bisag karon ikaw karon ikaw tekiya sa tibong Davao bisag ikaw karon bisag milyonar